katuig niya na priso nga akong bana, ug mailaing lalaki nga nakakuha sa akong atensyon, si Edwin. Buotan siya, ug todo suporta siya sa akong mga anak, bisan dili ni iyang mga anak. Ug happy mi sa among relasyon. Ang akong pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, duha na katuig nga napriso ang akong bana. May kagawasan pa bang akong bana sa duha ka kaso nga iyang giatubang tungod sa pag-rape niya sa akong manghod nga usa ka minor de edad? Ikaduhang pangutana, kung pananglit may lain akong kaipon, makiha ba na akong bana kung makagawas siya sa pisuhan nga nakasama siya sa among kaminyuon tungod sa pag-rape niya sa akong manghod? Ikatulong pangutana, gipakawawan ko kaniadto sa akong bana. Sa tulo na mo ka anak, usara yang giangkon nga iya. Pwede ko ba siya ireklamo, anak? Kung pananglit, argabyado gyud siya nga may lain akong karelasyon? Ikaapat o katapusan, o sa may akong buhaton, aron makalingkawas ko sa akong kaminyuon sa akong bana. Kibuotan sa guning akong gikarelasyon karon, ug todo suporta sa akong mga anak, bisag dili iyang mga anak. Palihog tabangit tabagi ko, kini nga akong suliran, Aya. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal, personal, mga problema ninyo sa inyong mga kapika, sa inyong mga hinigugma din ha. Unsa pa na inyong mga problema, ayaw gyud mo pagduhado. Si Aya ning suwat ni kay naminyo si Aya pagkasayo, 18 years old. Una, permirong dako kaayo gusto niya. Tuig kapin nga wa sila ka anak ug kay walay anak, may panahon nga mulaag siya hangtod nga namabdo siya, nalipay sila apan pagkatawo sa bata, wa kini ang kuna sa iyahang bana. Kay gwapa ra kuno kaayo ang bata ug wala maliwat nilang duha, paskang kaamaw. Gibali wala na lang to niya hangtod nga niabot gyud nga tulo ang ilahang anak. Hangtod nga nakadesisyon si Aya sa ilaha papuyon ang iyahang manghod nga 15 years old nga nagskwela kay kauban sila sa balay sa iyahang mga anak kung tua sa trabaho ang iyahang bana. Apan napatikdan niya nga lain maglihok ang duha. Maong iyang gipapauli ang iyahang manghod sa ilaha og agay. Dinha niya nasakpan no sa iyahang amahan ang iyahang bana og ang iyahang manghod. Pastilan pulos naghubo. Gipapriso sa iyang amahan ng iyang bana ug duha ka tuig kining napriso kay gikarelasyon man sa iyaha igsuon. Karon na napoy laing kapuyo si Aya nga todo suporta pud sa iyang mga anak. Unang pangutana, duha na ka tuig nga napriso ang akong bana. May kagawasan pa ba ang akong bana sa duha ka kaso nga iyang giatubang tungod sa pag-rape niya sa akong manghod nga usa ka minor de edad? Okay, nganong matingala-tingali mo mga sukintig paminaw nga ang giingon aning ato ang letter sender si Aya nga rape ang kaso nga klaro man sa iyahang suwat nga naagid sila relasyon, wa pud to atong panahon nga naghubo sila, way nakitang gipwersa no ang igsuon tungod kay minor de edad man siya. No? Now, tungod kung minor de edad gani ni siya, mga higala, minor de edad gani, makikilawas ka, makonsidered manggod ng rape. Munang mubinuang na sila sa una nga, klaruha sa nahag 18 banagde, kay may nalang ng 18. Kaysa sa minor de edad, nabulilyaso ta, balihon ta, wag itay daganan. So, mauna nga, kaso nga rape ang napasaka niya tungod kay minor man, minor de edad man. So, ang rape manggod, dako-dako manggod na siya, gyud pod og silot, no? Di man ganita makapiyansa kung kaso nga rape ang ato ang giatubang. So, maningkamot ta nga mapawalang sala na siya, and hopefully, ma-absuelto or ma-dismiss ang iyahang kaso. Pero, kung pananglitan gyud nga masilutan gyud siya, meaning ma-convicted siya, guilty beyond reasonable doubt,
Aw maglisod gyud ta kay mo serbisyo gyud siyang sentensya didto sud sa prisuhan, ha? Ikaduhang pangutana, kung pananglit may lain akong kaipon, makihab ako sa akong bana. Kung mukagawas na siya sa prisuhan, kay nakasala man siya sa among kaminyoon tungod sa pagpang-rape niya sa akong manghod, okay, aya, tinuod nga nakasa ang imuhang bana. Kaso lang, di man pud ka pwede nga mangita og lain, mangabit ka or makigrelasyon kag lain nga dili nimo bana kay minyo pa man ka. Unya ang kanang pagkakonbikto sa usa ka tawo di man na usa sa mga mahimong rason para mahimo kang libre, ma-free ka sa imuhang kaminyoon or mahimo kang single. O gusto ka makig-ipon, o gusto ka makigrelasyon, pagpaanal sa imong kasal. No? Dili man na pwede, di man na siya rason, di na nimo mahimong justification nga mangita kag lain or makigrelasyon kag lain kay siya'y nanguna, siya'y nangabit, dili man. Kay sayop, no? Naman kay imuhang own tulubagon. So for as long as naa ka dinha, sulod sa imuhang kaminyoon, wa ka na anal, then magpabili ng imuhang mga obligasyon on your own, maski pag nakasa ang imuhang kapikas. Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko kaniadto sa akong bana. Sa tulo na mo ka anak, usara ang iyang giangkon nga iya. Pwede ko ba siyang ireklamo, ana? Kung pananglip argabyado gyud siya, nga may lain kong karelasyon, aya ka nang humana mana. Nganong imo man ang ireklamo pa, unya kanang wa na mawa ko'y nakitan ba unless giabusaran ka, unless wa ka suportahi, nagpuyo pa man mo ato, nangabit lang, no? Pero when it comes to katong mga panahon na murang, dili na gyud kaayo ko mo advice, kay murang dugay na kaayong panahon, o murag wa man pug ka naapektahan kaayo ato, no? Kay okay man ka, no? Naka-move on man kaday. So, I don't think dapat daginuton pa na nimo. Ikaupat, og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton. Aron makalingkawas ko sa akong kaminyoon, sa ako ang bana, kay buutan sa ding akong karelasyon. Karon og todo suporta sa mga anak nako, bisan di niya anak. Okay, I am very happy for you, Aya. Maayo na nga nakakita ka og laing tao nga mas tulunan ng imong anak, ni pangga, ni dawat nimo og sa mga anak nimo. However, kung gusto gyud ka nga malibre, gusto gyud nimo siya mahatagan og saktong dungog og posisyon no sa imuhang kinabuhi, kinahanglan ka magpaanal. Kay kung samtang buhi pa na ang imuhang bana, maski pag naana siya sud sa prisuhan, di man na ma-dissolve or di man na mawa ang imuhang kaminyoon, di man ka malibre, no? Mamiligro ramang gihapon ka, makihaan pa man lang yun gihapon ka og adultery kung makagawas ang imong bana. And that is the least that you can also do, no? Sa imuhang bag-ong kapikas karon sa iyahang pagpangga nimo nga hatagi siyag saktong ranggo sa imuhang kinabuhi. Pagpaanal inday, unya pakigminyo niya. Hopefully, nasusi gina nimog maayo, no? And sa mga naminaw nato karon kanang 18, kabaw man ko, nga gitugot naman as balaod, pwede naman gid ka magminyo. 18 to 21, basta naay pagtugot sa ginikanan. Ang ako lang, karong mga panahon na 18, senior high pa man in town mo. No, wa pa man mo nakagraduate. Nganong magminyo man mo? Diba? So, niya tanawa, unsay nadagatan ni Aya, kay wa manggod immature ba? Kay kung mature na gyud mo, makasabot mo, nga ang kaning kaminyoon, di ni duwa-duwa. Ang kaning kaminyoon forever ni. Kaning kaminyoon, nanumpa mo, nga kanira gyud usa ka tawo ang imuhang mahalon. No? Bahalag mangunot na ni siya, buuban na ni siya, mutambok, mudako ang tiyan, no? Musag na baning tutoy ani, mulapad na baning batang ani, mawa na ning ngipon, mapangag na, naunsa na, mao na gyud na, no? So kundi pa mo andam, ayaw lang sa mo og enter. Ayaw sa mo pagdali-dali gyud og minyo, no? Pero ay sa mo pariyan ako, pero okay naman pug ko. Lingaw pa man, di ba? Okay. So,
unsay makapalipay ninyo, ang importante lang na makapaminsar mugtarong, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.